Kini ang daycare center sa may barangay Ambago, Butuan City nga recipient og 250,000 pesos aron makumpleto ang pagkatukod ni wala man gani kuryente. Girilis na ang pondo gikan sa PDAF component sa programang SEEDS sa DSWD Caraga apan walay na usab sa gambalay. 1 week kapin daghan mo ato kay namang kay taga sa gihimong pagmonitor sa technical staff sa DSWD Caraga, niresulta nga nalusaw lang ang 250,000 pesos nga gidawat sa usa ka Jean Diamante o kagawad Dennis Guno. Then kanang walo ang Ambago wala gid siya madapat, no? Kay ang among na inspection mao man to ang gitrabaho sa IRA sa barangay. Then nasayran sa unang bahin sa gihimong pagmonitor sa DSWD nga giabuso ang pondo sa uban pang barangay nga recipient alang sa konstruksyon o repair sa tagsa ka daycare centers. Kuan magini, although confirm man sa among gipang interview nga naagi sa katawo nga nagkuha og amount, no? So gikuyugan pag withdraw na gikuha din. So mao to nga kining tulo ka barangay ni-confirm sila nga 250, 150 rang dapat. Kung ugaling 2.2 million pesos ang gikantidad sa kinatibuk ang pondo nga girelease sa DSWD Caraga. Sa listahang gihatag sa DSWD, tibuok daw nga nadawat sa mga recipient nga barangay ang pondo, gipangalan sa Pangulo sa mga ginikanan sa mga batang nagtungha sa daycare centers. Gireceive sa President sa DCPG, i-receive nila ang cheque. And then since i-deposit man, i-deposit dito sa ilang i-open na account. Nilutaw ang pangalan sa usa ka Dennis Guno nga gialigahang nakakuha og bahin sa dakong pundo apan wala kini karon makita og dili makontak sa kasandigan. Karon dili patino pila ang kinatibuk ang kantidad nga wala na dapat sa proyekto o gidawat sa mga katol ug kamot.